Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Usa dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta o mga tumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ubisan pa kung magdahunog ug magpungasi ang mga balod sa dagat ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga siyudad, usa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian, sa singgit sa Dios matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang atong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo, ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga gira sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug mga bangkaw ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, hununga na ninyo ang panag-away ug ilha ninyo ako nga Dios. Ang tanan kanasuran sa tibuok nga kalibutan magadayig kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan.